Boknoy? Tay ning tawanan ni gaon sa naman pukahaan ni Boknoy. Anong naabot maka Naku sa mo ane. Ikaw gaon sa makadire. Asa ma ngaon abot man padire? Namusil kog langgam kamo, kaon sa mo dire. Kamatay, yun yung kalakihan. Sa kadangan nimo pwede pa mo silag langgam, nganong hani pa man kakugunan Boknoy. Buot man ka, nandiri man mangitlog ng langgam. Magamagsalag haaning kakugunan. Unsa man din ang langgam sa inyo ah, Boknoy? Managkamang? Ha? Pauli og bisa kagikan. Para kamo kamo mangumaan ako itlog. Wa amiga kinahanglan anang imong itlog Boknoy. Pauli na hadto lakaw. Dako ni itlog. Bisan pag unsa nakadaka ng imong itlog Boknoy, bisan pa nagidalwak lakaw pauli na yati katol kaayo pauli na lakaw, pauli na. Pero lami ng itlog. Mama kag kisang itlog man din imong but pasabot ha. Salangga mo ka ng imo ah, ha. Kana ako ang murag langgam. Ay kabuang punoon nganong nakitubay man ta ani nay apan Ilmer dala ina malangit anang ato ang Wala sa kini adlaw ron. Asa man mo? Unsa din yung gipangita? Ti ka nganong nang unsa naman po kang kasunod-sunod mo ka. Ani no? Uy, ano no? Ah, Ito ba ngano makagasunod-sunod maka pauli dito nag No. yati nagunsa man ka dire. Ngita ko ato langgam. Itlog. Luma na imong luma na imong tingog yati. Ha? Hari dito dito. Hari na tago tago tago. Adto yati ka ngano makagasunod. Ilmer. Ngano man taon ang gasunod-sunod man na nato? Baya wala kita kabalungan na din na ang likod na ako gasunod-sunod. Napod noon ang kalaki ang makatugaw kay paulian na ato lakaw. Na mo uli pa hiring ani wa ko kabalo asa na ang balay aning. Balingagan mo kining dako. Unsaon man ni nato ron makatugaw-tugaw laman ang ato ang tumong haan eh. Oh yan eh. Pauli adto pauli pauli lakaw. Di lagi kumuuli, nanangin tok mama. Di lakaw pangita na atog langgam lakaw. Ayaw hani ko walay langgam din eh. Asa din mo mga to, unsa din yung gipangita? Nangita mig dragon. Hala dragon? Kita ko hadto kuan-kuan kanang dinosaur hadto oh, hadto. Dako kaayo. Mauna ni Ilmer. Kana imong binuhatang palpak paladadalak taong dili mao hing resulta na. Kani Buknoy. Moadto mi hadto. Haani ra ka kay dadaan ra ka namo og langgam kasabot ka. Na di mo pusel. Mama no saon man day namo ng pusel. Para ipusil og dragon og langgam ana-ana nimo. Ay kabuang nimong minataya ka kanang pusil nimo dili makabutong yati ka. Boknoy. Wala. Ikaw ba? Hani ra ka kamiray mo lakaw to di na mo na magamit ng pusil na na. Kung patyon mo og dragon kay wa mo'y pusel, mamatay mo. Ay napon ng kalakihan ng dragona nimo Kay. ay Dreamer. Halala mo, nakawat mo okra. Agay, mo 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 dragon. Ah, ah, ninangawat. Agay. Nangawat. Tawag. Nangawat. Paghilom ka ni. Tabang. Unsa man di ka mohilom. Paghilom, paghilom, paghilom. Tabang. Paghilom pa, paghilom, paghilom. Tabang. Paghilom lagi, paghilom. Tabang. Boknoy. Tabang. Dili, hoy. Og sa man, dumihilom ka dili. Ingnon ka na ako, kami ikaw gasugo na nangawat na eh. Kamu nangawat ano okra ang. Paghilom lagi, paghilom. Sakit kaayo oh. No. Yati ka sa Ba't ba Buknoy, man buknoy. mangawat okra na? Uy, ako ra ba'y nasakitan aning kalakihan.